Ang spirit, i-change niya ato ang body through the spirit o iyatang silyuhan by the spirit. Mao na itong gipanikamutan, mao na itong runing karong diri. Ni anita din ni aron lang yun ta masilyuhan kay nga naman. Ayaw kong ina nga i-rapture ta. I-rapture ka, wapa ka na silyuhan, wapa ka na change, ma-rapture ba ka? Di man ganit ta mailisan kung dili kita maglakaw sa espiritu. Kay kanang pagpangilis, twinkling o panay lang na. Sayang kaayo yun, twinkling o panay. Kadugay-dugay na ito nang nalagat niya. Day, gamay ra day ang ingon sa Ginoo, twinkling o panay. Wabitaw na nga, kung sunod Domingo, maabot ang twinkling o panay. Niya, karon pa kagid nagsugod. Niya, tumano ni mo ang tanan. Labi na kung nakabalo ka, kung nabackslide ka, kay di nakaganan, naluya ka karon, nibalik ka, kay nga naman, gikuha na po ka sa Ginoo. Pagka Domingo, apil pa ka sa twinkling o panay. Kung manang gingon na perfect yun ka, na-establish ka o naligon ka, ang problema lang, maligon baka kung karon lang ka, o bito ng kanunay kita mo ang hidinig, kay nga naman, aron ang Ginoo magagiyan na to. O sa iyang gingon sa Colossians chapter 1 verse 28, ang mga magwawali, maunay ha, akong gibuhat sa inyo ha, pero naningkamot ko sa kong kaluwasan, kay kung maluwas ko, siguradong mo maluwas. Kay kung di ko maluwas, therefore, kani akong pagtudlo ninyo, dili kaluwasan ninyo. Tudlo-tudlo kung sa akong gitudlo. Ang akong gitudlo, ang ako ang buhaton diya sa Ginoo kung sa gyud ang. Wa bitaw na nangayo ko sa Ginoo sa may mong will Ginoo. Ipakita niya sa kuha. Dunay gingon na pod o kaning gipadayag sa kuha sibor. Kanang sibor ba? Mo na ni ang final ang gingon sa Ginoo kanang sibor baliwala lang na sa tao. Kabaw mo sa nang sibor, kanang kaayo, kanang kalami, o kanang katamis ba? What is meaning sa sibor? Si Peter, wala kabaw sa sibor, labaw pa ta. Ang sibor di ay, ingon ginyon sa dictionary, ang pag-ila sa butang sa Ginoo. O wata kaila sa butang sa